Okay, so next topic. So we have the beverage costing. Actually, there are two costing format na akong itudlo ninyo. So first costing format is this one. So for example, mag-costing ta og pilay presyo sa imong kuba libre. First is imong ibutang imong mga ingredients. So we have Coke, and we have rum, and then of course imo yung i-apil ang ubang mga ingredients or ubang mga supplies nga gamit nimo sa imong drinks na apil sa imong gasto. So for example, we have stirrer. So stirrer para sa mga pag-serve, no? So again, di ba, Coke muna or soda muna. So dapat maggamit ta og straw. So expenses na ng straw. And then ang imong ice. Okay? So imong ice. How about sa imong garnish? So commonly ang garnish sa Cuba Libre is only cherry. So a piece of cherry. Okay, so we have quantity. So for this one, okay, so before na mo proceed sa iyang quantity measurement niya, so ato asang i-discuss kung saan siya mga part. So first we have quantity, no? This quantity talk about the measurement kung pila imong kinahanglanon sa imong ingredients. Kinahanglanon sa imong paggama sa imong mga ingredients. Then unit niya unsang na by piece na. So magamit patag by jigger. So again, 1 jigger is equivalent to 30 ml. So 30 ml is also equivalent into 1 ounce. Okay, so let's use na lang ml, no? So ingredients, and then ang imong purchase price. So pilay presyo sa pag-purchase nimo. So actually na panay isa So we have the purchase unit. Okay, so purchase unit, so pilay sukod sa pagpalit nimo. Again, pagpalit nimo nga presyo, pilay sukod sa pagpalit nimo. And then unit conversion. So kato na imuha ng kwaon o pila ka serving, no? Pila ka serving di ay ang imuhang isa ka Coke, no? Ang imuhang pagpalit nga Coke. So mo na siya. So unit conversion. And then we have the unit cost. So we have unit cost. So kung sa pagkuha ang unit cost, ang imuhang purchase price i-divide sa imuhang unit conversion kung pilay nahimo, no? So pilay nahimo after nimo i-divide into pilay per serving. Okay, and then we have the extension cost. So muna na ang pilay presyo sa imuhang per shot or per serving sa imuhang Coke. Okay, so I hope nakuha no. So to understand more, so for example, again 1 ounce equivalent into 30 ml. So for example, nagpalit ka og 1.5 nga Coke. Okay, so pilay presyo sa 1.5, for example 75. So unit purchase unit niya, so pila to atong gipalit 1.5 ml. So mag-isgot naman tag ml. So atuan na lang ng ml po dire instead na 1.5 liter, no? So 1,500 ml. This akwa ang 1,500 ml convert lang na nato from 1.5 liter to 1,500 ml. So we have quantity. So pilay imuhang gamiton. Okay, so pilay imuhang gamiton. We have 4
ounces. For example lang ni siya 4 ounces. So it means nga 4 times 30. So pila 120. So 120 ml. Okay. So tungod kay 120 ml naman na siya, so ang mahitabuan na is ani na tani conversion. Okay, so unit conversion, unsa mo pagpahang mo unit conversion? So again, gamiton nimo kung unsa imong standard nga gamiton every time mag-mix ka, okay? So unsa imong standard nga gamiton? So for example, kanay si 1,500 tungod kay jigger man imong gamiton every mix nimo, so i-divide na nimo ni 30 ml. So it means nga na 50 ka 30 ml, no? Again, na 50 ka 30 ml na imong magamit na sa entire nimong operation hantod mahurot ang 1,500 ml nga coke. So imuhang pag-compute na sa imuhang unit cost. So si PP, so imong purchase price, so 75 na ang purchase price. I-divide tayo nimo ni unit conversion. So pila to'y mahimo, no? Pila to'y mahimo sa usa ka sa 1,500 ml. So 50 ka serving nga tag 30 ml, no? So it means nga nakay tag piso 50 per 30 ml. Okay? So per 30 ml nakitag 1.5 pesos ang iyang price. So atun sa extension. So gusto ka makibaw kung pilay iyang presyo, no? Pilay iyang presyo sa imong gikinahanglan, no? Gikinahanglanon lang kung tag piso 0.5 ang iyang price each 30 ml. So again, pila ni ka ml? 120, no? So 120 ml, so it means pila ka 30 ml man na upat, no? Upat ka 30 ml. Okay? So na siya pagkuha. So kani siya sa unit cost, imuhara na siya multiply into 4. Kaya upat man na siya ka tag 30 ml. So it means nga tag size ang imuhang presyo sa imong coke na kinahanglanon lang. Now ato ta sa imong RAM. So for example, ang imong RAM nag-price siya og 95 per 750 ml. So in short, imong mahimo is 25, no? 25 katag 30 ml. So gusto ka makahibaw pila presyo ana niya. So imong buhaton is si purchase price imong i-divide dayon ni unit conversion, no? Kung pila tong nahimo, pila katag 30. So tag 3.80 or 3.80 ang imong presyo per kara isa ka jigger or isa ka 30 ml sa imong kanang kanang RAM. So now ato ta sa imong kinahanglanon, pila di imong kinahanglanon. So nang kinahanglan lang kag 60 ml. So 60 ml or sabot nga only 2 ounces or 2 jigger. Okay? So ang imong buhaton na so kanin siya si unit cost nimo price kara jigger times tayo nimo og 2 or 2 ka jigger. So it means nga tag 60.60 ang imuhang price sa imuhang RAM. So steer, okay, so makapalit kag sterile by pack man na siya, no? So ibutang lang nato og sa isa ka pack nakapalit ka og tag 6, no? So sa isa ka pack nakapalit ka og 20 ang sulod. So mo na yung conversion mo 20 pieces. Kung pilay mo ang diri, mura po na imong ibutang diri if 5 pieces. So saan man ay mong target na gusto ka makibaw kung pilay presyo per piece niya. Okay? So it means na si pagpalit nimo, i-divide dayon nimo ni pilay ka buksod. No? So it means nga tag 50. Okay? Tag 50 ang imuhang buok sa imong steer. No? Tungod kay naggamit naman kag isa diri sa kapis. So mo na imong pag-compute. So kani siya imuhara na siyang times into 1. Okay? So
Next, we have stroke. So, that's another stroke. Divide mo natin so, stroke na 50. So, sa divided pieces. So, balik pieces yung version. So, yung cost niya, leverage niya. Rabo, so, we have 50. Then, divide niya. Leverage niya. So, leverage niya. So, then, niya, we have 2. So, maybe mo yung sir, necessary pagkikwintahon ang buo ka na, sir. So, again, we are in a business. No? So, walay negosyong bana-bana lang. Okay, if gusto ka makakita or maka-sure o pila yung presyo sa imong ingredients or sa imong product, so make sure nga naka-measure tanan. So, the same sa milk tea, no? Milk tea product na to. So, again, naka-costing yun na tanang gamit na imong gamit nila. Just like, for example, ice. Tag 40 per 5 kilo sa whole ice. Okay? So, kilo or 5,000 grams. 5 kilos. So, okay. So, unit conversion. Ato na punta sa pilay per kanang serving. So, imuha rang i-identify o pilay mo kinahanglanon nga ice. So, for example, 1 scoop. So, sa 1 scoop na yun ay standard nga 250 grams. Ganha, standard na ni mga tayo 250 grams. So, ato na nang gi-target nga mao na maximum nga magamit nimo. So, gamay pa na, so mas maayo makatipid ka, kaya fix naman imong costing, pero mas maayo ug dili na gyud malapas sa 250. Okay? So, para makuha na, so si imuhang 5,000 grams imo na siyang i-divide ni 250. Okay, so it means nga na kay 20 serving nga makuha sa imong 5 ka kilo. If fixed na nga 200 ang imuhang or 250 ang imuhang per measurement sa imuhang ice. So pila may presyo di ana niya. So imong baton is si purchase price nimo sa pagpalit nimo, i-divide nimo pilay imuhang kama so 20 serving, so it means tag 2, no? So pasabot na tag 2 ang imuhang ice. So every 250 tag 2 siya, 2 per 250. So ang buhaton nimo na 250 naman siya, no? 250 naman na siya, ibaw naman ka tag 2 kara 250. So means nga 2 times 1, no? Kaya 250 man siya. So dili 250 mo butang nila to 1. Okay? So example mao na natanan, no? So example ha mao na natanan nimo gamit sa milk tea, the same sad nga procedure, tanan nimo kinahanglanon. So it means na kay 16.6 nga gross recipe cost. O pilabot ana ang imuhang cost sa imuhang tao, power, markup. So, natay ito og buffer. Para asa ang buffer? So, buffer, sa ubang term, tawag po na siya o. So, unsa si markup? Ang imuhang gustong ipa-inan siya. So, si markup, for example, imong markupan o 50% ang tubo. So, yung ipaligya. Okay, 50% inan siya. So, mong buhaton na, so siya imuha na siyang i-multiply ni 50%, so 0.50. Okay, so it means nga na kay ginan siya nga 8 pesos. Okay, so ang buhaton ni mo na si 8 pesos, imuha na siyang i-plus na po sa mong gross recipe cost, which is na imuha yung cost sa imong recipe. So na kay selling price. So kani if mauna nimo gusto may selling price nga 24 pesos. So, however, tungod kay for example nanginahanglan na siya nga drinks o kanang gasol or gas. So pwede pod og manang butangan o pila imong gustong ipatubo ana. 10% kita for example. So example lang ni siya. So, for example, kaning nga drinks na ginahanglan siya o for example, with pearl siya. So, kay with pearl man na siya, so it means nga lutuon pa imo ang pearl. Di
diba? So sa pagluto sa imong pearl, example lang, nanginang anak kay kanang gasto sa imong gasol, no? So tungod kay nakagasto ka gasol, mo na siyang 10% na lang yun pag compute, no? So it means nga imuhang gross recipe cost. Okay, so si gross recipe cost mao'y imuhang i-multiply ni 10% or 0.10. Okay, so kani si gross capital gross recipe cost mao ni siya kuhaan nimo ha og 10%, dili si buffer or si markup. Okay, so it means na kay 10% sa 16, so we have 1.66 pesos. So panay labot ani sa imong selling price. So sa imong buhaton na i-appeal lang na nimo og add, no? I-appeal lang na nimo add. So it means nga naa na kay 26.56, no? So appeal na nimo si utility cost, no? So in some pagyud na pag na sila gitawag og labor cost. So unsa may labor cost, mao po na percentage kung pila imong idugang para sa idugang nga presyo, para katong dugang nga presyo mo to imong idugang para pasweldo sa imong mga tao, no? So depende na nimo kung pila mo ang idugang nila nga percentage, 10% pa or pila. Okay, so as long as imo na sa i-total tanan. So I hope nasabtan na itong kaning way sa costing. So medyo sayon lang siya nga costing, dali lang na siya masabtan, no? O namang kaning ikalibugan kaning diri ra nga part kani, no? This na kuha ang 6 nga nung mo ang 6, no? So diri na kuha sa imong 120, which is ay mga magugwinta is ang by 30 ml, no? Pila ka 30 ml nga 1,500 nga coke, no? Pila ka 30 ml, so it means nga missing pinta ka 30 ml, no? So imong gikinahanglan nun is 120 man, which means upat katag 30. So sa pagkuha sa imong extension cost or presyo sa imong kinahanglanon lang is si price sa imong per 30 ml i-times na nimo og 4, no? So 4. So I hope nasabtan lang. Okay, so nasabtan ba tong kaning nga costing? So sayon na ni siya nga costing, no? So adto ta sa another format sa costing. So kung yata nga example is ang costing sa ako ang milk tea product, no? So asam, so kaning si 1,000 ml, no? So ako ana ni siyang gi convert na ni siya into 1,000 nga tubig plus 10 grams nga asam tea nga powder. Sa ako ana nang gi convert nga sa every 1,000 ml, so isa ka litro, ang price sa isa ka litro is 14 pesos. So before na mo continue na, so ato asang ipag-discuss ang mga part lahi ang iyang format, no? So ingredients, so we have as purchase, so pilay imong pagpalit. Okay, so as purchase, so kani is the unit ni siya. Then waste, unsa may purpose aning waste, sir? So this section applicable lang ni siya sa mga ingredients nga inigpalit nimo. For example, carrots, igpalit nimo sa carrots kinilo, right? So sa isa ka kilo, for example, naana sa ay inigluto nimo, na siya ay pakpak, which is dili nimo apilon, diba? So sa imong isa ka kilo na siya ay pakpak na probably 20 grams. So of course imo gyud tong kwintahon, no?
So later on ato ana siyang pasabot ninyo. So in this format ato sang i-uniform na zero ta ng waste nimo, wa kay waste sa imong ipalit. Okay, so waste na siya. So iyang unit sa imong waste, imong yield. So yield mean pila imong kanang nabilin after gimaynusan sa imong waste. So again, uniform man lang ato ang waste karon nga gi-zero sa nato. So walay mausob. So murara may tabo nga ay imong yield at ug ang imong as purchase pareha og quantity. Okay? So kaning yield mao ni mabilin after minusan sa imuhang waste. Next, we have imong unit. So this section is your unit. Imong AP. So what is AP? Mo ni imong edible. So sa edible portion. So kung adto ta sa pikas, mo ni ang imuhang kani nga section, imuha lang gamitunon. Okay? So edible portion, AP edible portion. Okay? So next we have unit. So imuhang unit sa imong edible portion, and then ang imuhang as purchase price, AP na siya. So as purchase, so APP, then iyang unit. So pilay sukod sa imuhang pagpalit, kani siya apil pa ni sa imong unit, apil pa ni sa imong unit. So unsa man 1,000 per pack. Nganong kinahanglan natong i-identify og nakapack ba na siya og or nakakilo lang. Tungod kay for example, mopalit ka og kanang asam, no? Pwede ba ka makapalit og half lang, no? So it means dili. Ngano man tungod kay nakapack man siya. Kay og pwede ra ka makapalit og katunga lang. So instead nga imong ibutang diri 1,000 is imo na lang ibutang dira unsay duol sa imong kinahanglanon 250. No, 250 ra man imong kinahanglanon. So mangutan ako nimo, makapalit ba ka og minudo lang, no? Ginagmay lang. So tungod kay per pack man, which is 1,000 grams or isa ka kilo ang minimum niya. So dili gyud ka makapalit og duol-duol sa 250, no? So it means nga 1,000 gyapon ang imong ibutang dira, no? So ang price niya is 1,000, pero kung makapalit ka diha og 250 lang pod, tungod kay per kilo ra ng imong gipalit, no? Per kilo. So it means nga pwede ra og makapalit ka diri og balig 250, no? So imo harang ibutang diri 250 purchase nimo sa pagpalit nimo 250. So na lahi na ang muhang presyo sa imong pagpalit. So mo na naka-nindot ani nga format, no? Kay ma-identify nimo bisa pa og imong ibutang diri is 14 per kilo, pero tungod kay nakapalit na magkag minudo nga tag 250 ra, which is kaigo mismo sa imong kinahanglanon. So mo na nga iguran mong ibutang diri ang 250, so automatic ni gawas ang imong presyo dira. Mo na imong as purchase price, pilay presyo sa imong pagpalit. So sir, naa naman kay as purchase price diri sir? Yes, mo na imong as purchase price, pero kani is your adjusted as purchase price, no? So pwede ra gud na siya og i-as purchase na siya tanan dira sakop, okay? Pero adjusted na siya nga as purchase price, APP. Okay? So next we have sa siya. Muna ni ang imong edible portion price, no? So kani siya is si edible portion mo ni pila bagoy presyo sa akong gamitonon lang sir. So muna nga mo ni imong EPP, edible portion price, okay? So if mabantayan nimo diri pareha siya, tungod kay imo na manggibutang diri 250 ay mong gipalit, ay mo pong gikinahanglan 250. So of course napareha na gyud siya, bisan pa og imuhang gibutang ra diri is 14 or good for isa ka kilo, pero 1/4 na imuhang gipalit. Now unsay formula ana sir? Ato ta sa formula. So ang formula ani is, so first kani siya disakuan ni siya
So gikan na siya ni as purchase price or i-multiply as purchase portion, and then i-divide dayon kung pilay sukod per kilo or per palit nimo kani nga gamit ni nga presyo. Okay, so i-divide nimo after. So ang answer na mao na. So para masabtan atong kuhaon sa ni siya nga price. So again, kiunsa to siya? So kani si as purchase. So si for example sugar syrup na sad ta ha. So sa ako ang 250 ml na siya, ang price niya is tag 11. Yan naman 1:1 man ang akong gigamit. No, 1 cup of sugar, 1 cup of water. So ako nang convert into ml. So i-assume na to naka-convert na siya. Okay? So si 1 cup means 1/4 kamay. Okay? So we have tag 11 ang 1/4 nga kamay. Pilay sukod sa 1/4, we have 250 grams. Pilay pagpalit na ko by pack. So dili na ko kapalit na ng minuto pag yun or maubos pa. So pilay akong kinahanglanon is, so it's only 60, no, 60 ml. Okay, so 60 ml, so it means 2 jigger lang or 2 ounces akong ikinahanglan. So sa pagkwinta na ko na si 11.80 i-multiply dayon ni 250. So i-multiply ni 250 dayon i-divide dayon nimo ni 250 sa imong as purchase unit. So sir, nganong dili man ani i-times or i-multiply then ani i-divide? Dili, tungod kay ay imong formula is kaniman. So kaniman imong formula, kani siya i-multiply nimo ani, i-divide nimo ani. Dili pwede nga ani nimo i-multiply then i-divide ani, kay if that will be the case, mausob ang imong kwintada, no? For example, pagkituon mo na ko ha, ani na lang. So now we have 3.50 timan ini siya. Now for example, atong kwintahon ang AP price kaning 3.50, pero atong balihon instead na kani i-divide ani ay i-multiply ani, i-divide ani, kani na lang kani i-multiply ani, i-divide ani, no? So atong balihon, so ang may tabuan na 14 i-multiply nimo ni 1,000 and then i-divide nimo ni 250. Okay, so nalahi, no, bali na siya nga formula ha, which is kanimo isakto nga presyo niya. So atong tan-awon og pilay presyo is mabali. So may dako hinuon ba? So imong naobserbaran pilay imong pagpalit 14, di ba? Pilay imong gipalit only 1 kilo or 1,000 grams. Pila ra imong gipalit 1/4 ra. So supposedly 1/4 ra pud ang imong presyo unta ani sa 14. Pero ang tungod kay nabali nimo compute, gi-times nimo si or gi-multiply nimo si price into sa iyang unit cost ay unit niya. So gina wrong if mabalik yun na siya. So unsay formula na to? So we have kani siyang price, i-multiply dayon nimo ni 250 and then i-divide dayon nimo ni 250. So mo na nga nakay 11.80, no? So sakto ba? Yes, may match. So ari ta diri nga side sa imong edible portion. So direta. Now, mo ta na ka pila day presyo sa kuang tag 60 ml, no? 60 ml raman akong nagamit. So 60 ml raman akong nagamit sa kuang milk tea, para sa akong milk tea. So pila presyo? So para ma-compute na nimo, kari na imong basihan, imong adjusted na APP. Okay, so adjusted, multiply nimo ni AP or edible portion or katong imong nagamit lang. So after mo multiply, i-divide nimo into yield kinha. So si imong adjusted APP i-multiply nimo ni
EP, and then i-divide nimo ni yield. Sir, nganong dili man ni EP i-divide? Ganong ana man ni yield? So makita na ninyo kunya. So ato ang ansira ni. So si adjusted i-multiply ni 60, i-divide ni yield. So ang answer na is 2.83. So tag 2.80 lang ang price sa kada 60. So nakuha. So now ato ta sa mong giingon ganiha. Example, okay? So now ato ang gamiton ni siyang part para matubag to mong giingon kaniha nga nganong dili ani ni AP i-divide. Now for example, what if na siya weighs 10? Gana na weighs nga 10. So i-assume lang po na to dire nga dili ni siya sugar syrup kundi carrots na siya. So may palit kag 250 nga carrots tungod kay per pack siya man na may carrots nga per pack, di ba? So nakapack siya nga 250. Okay, so dili na pwede mo bungkagon. Now ang imong kinahanglanon ron ta is 60 tungod kay dili pwede bungkagon. So hingpugos kag palit og 250 nga tag 11.80. Now pag process nimo na ipakpak nga 10 grams. So again, gi-minus nimo na siya kwenta kay ang magdili pa bayaran mo. So of course dapat bayaran sa customer tong pakpak mga gipalit kay imo man tong gibayaran sa imong pagpalit. Kuha. I hope nasabtan na. So dapat kwentahon to siya. So okay, so ato ta sa computation. So arita ni adjusted price i-multiply nimo ni sa 60 kay 60 ra mo kinahanglanon, and then i-divide nimo ni 250. So ang answer na is parihara. So ganiha sawa pa ni na 240. So sawa pa ni na himong 240. So parihara sila, right? Pero tungod kay agi-minusan siya 10, so nemo siya 240. Okay? So parihara to sila ganiha, right? Now, so nakita ninyo nga naagoy epekto if mabaylo-baylo ang imuhang formula. Okay? So again, dili nito kalimtan ang formula nga dapat si kani i-multiply nimo ni double portion and then i-divide nimo ni 240. No? So para isa pag i-minusan na siya og waste para ang amount nga dapat unta ma-waste lang maapil gyapon og kwenta sa mabayaran sa customer. Okay? So munay importante nga naka-importante ang ma-follow ninyo ang iyahang formula. Okay? So just like for example, this one. Okay? So may palit kog ice. So kani multiply nako sa pagpalit nako and then divide into this one unit. So 40 sakto. Okay? So I hope so it means nga tag piso 0.52 rang ang ako ang ice nga kinahanglanon nga naman serving manggod only 190 grams ang one scoop para ani nga size sa milk tea. So muna na akong standard nga measurement sa ice. So muna nga after siya multiply si 40, multiply ni 90 and then divide ni 5,000. So ang answer is 1.52. So if atong tanawon, okay, so assume nga mo na ang total, no? So muna total edible portion price. So muna ni ang katong kani nga part kaniya gross recipe cost. Okay, so muna gross recipe cost. So total edible portion price, so markup nako 50. So yun sa pagkuha ang markup, so we have total edible portion price ako na siyang patubuon og 50%. So multiply into 0.50, so we have 8.27 on na markup nako. Okay, so mo na markup. So cost, no? So cost price pa na akong ibutang dira. So di pa na mo ang selling price nako. So mo ni siya
So after nako ang total price gipatuban nako 8. So nahimo siyang 24.80. So total edible portion size sa akwa so kanining iyang measurement tanan nimong nagamit. So dili kayo na siya magamit nga number or total, pero if gusto ko makibawag pila tanang sukod na gamit, so mo na siya ang imuhang. So price per serving, so yield, no, if yield mo ni nabilin sa, if kani nga yield mo ni nabilin sa imuhang measurement after mo gimaynusan sa imong waste, kani sad nga yield diri sa ubos nagiskot ni og pilay good for pila ka serving yield or serving siya. So kani nga milk tea nga recipe is good for 1 person naman siya or 1 bottle, so 1 lang dira. Okay, so price per serving, so parihara. Then cafe, anong ibutangan ako cafe na, because sa every mahalin maguna ko nga isa ka botilya, so na ako'y 20 pesos nga ihatag sa cafe, no? And then no na nga katong 20 pesos giapil na po to nako og kwenta sa ako ang kanang total markup, total na gyud tanan. So muna nga nako'y selling price nga 40.48 42 per bottle, no? So kaning 8 nga markup nako di mao ha, kay wa man ni nato nahuman. So napa na siya additional price dira, no, plus 50%, so mo nang katunga sa kuha, then 20 pud sa cafe. So mo ni akong total selling price. So inga na lang kadali ang costing. So again, if makita ninyo diri na ako ang cream puff, Nutella, ice, pearl, ang powder niya, then ari sa ubos na gyud ang cup, no, pila presyo per cup tag city, no, ang iyang film niya, no, so mo na 0.30, no, kaysa 3,000 ka buok, no, ang sa 3,000 ka buok isa mo magamit pila palit sa imong 3,000 ka buok tag 975 ang rolyo sa imong film, no. So mo na nga nagpresyo og 0.33 straw nimo, so mo na, so wala na lang gani na ko gikwenta diri ang electricity or utility cost. So I hope na sabtan ninyo ang costing. So na ako'y mga activity nga ihatag, so I hope maansira ninyo. So good luck and God bless.